Mi diri karon sa plaza sa Itapi Bohol no. Nagsori-sori mi diri kay pabalik na pud mi sa Cebu karon. Yan namin nakita nga bata nga naglingkod na ginusara ra. So kana nga bata guys, walay kauban na ginusara ra. Unya ato siyang atuon dito atong pangutan-on nga no na ginusara siya ang sayang gibuhat. Yo. Ginusara lagi ka diyan lagi. Nagtambay lang sa amin. Ha? Sa amin. Pangir, ikaw raw sa mga kauban. Ako lang isa. Kato mga bata, o naman mga bata nga kuan. Nagduduwa, di mo kauban to di. Kasi nga di mo. Ibit. Ako dai ka Gerald di mo. Nya di ka bagi ka ng Cebu doon mi kadlaw diri. Noroy lang mi diri sa plaza ninyo diri. Taga diri ra ka? Asa inyo dapit? Nalik ko sa lahan. Ah, diri ra dulo nya ano na mo ka diri. Ikaw ra mo usa. Sambay. Hindi na mo ko tanong na isip. Basta ba yan? Suri ra ka. Usa may Naglaal na din eh. aw gana ra ka diri ka bugnaw. Hangin mo doon. Asa nga ni mo? Bibid niya imong mama day papa asa maro. Nasa bahay. Nasa balay ra. Nya daag ra ka diri, di kanila pangitaon. Muli ram ko ako na. Yo, gini mo ari ra ka diri may sabayan na may mga bata, di ka ganahan makigduwa sa mga bata sa inyo de. Dili lang kayo. Ano man ganahan ka maginasara ra? Ano na? Anak mo. Nana na ka? Nya nag-eskwela ka. Nag-eskwela pa karon sa gadua. 3-5. Grade 5. Nya ari ra gid ka tagahapon mo sige ra ka. Aw naro rasa gid ka mo ari diri. Ano kayo sa bahay mo. Oh, hino di ka pa niud to muli na ka. Nagpayat to. Dayon, mubalik ka pa diri. Dili na. Ah, dili na. Tagabuntag na di ka, inaro na ang rasa di mari ka diri di magpahangin. Unya. Abi na ko kuyog to nimo katong mga bata dito gato nagduduwa di mo kauban na to di. Nya, kauban ako kung asawa si Kwan na TLL ni mo. LL mayangan. Ayan guys, si David nga ganahara mag-inusara ni Bumi nga nasa diri sa plaza naglingkod-lingkod niya. Nag-inusara ra man day siya dili man day to niya kauban ng mga bata. Wala lang ganahan lang siya mag-inusara. Anay naman ko. Unya ganang nagduduwa ka gikan diri. Wala gid naglingkod ari ra ka maglingkod. Dili na. Ha? Dili na. Ana magdadua na ko kana. Oh, diba? Pasigal ko dali nila. Kagabi mo ari pa di ka? Dili po kayo mahal ko. Unsa pa'y kalingawan nimo bata? Anda. That's why I think the process ko lang. Ano lang ko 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 ko. Naro rasa ari. Hindi, say, dili ko ko dali. Ay kagabi na po balik ka diri. Dili lang ko ko. Dapat Laka na po kasi mama. Kila mo ka magsuon ikaw ra? para Ay ikaw ra sa din? Wali kay suon. Di ka ganahan? Nya naman. samot na ilang katron. Samot na talagang nakon. Ano ito na ayan na kon dito dagan ng taon ano ba baon sa eskwela Mao day. Kamao. may nagit yung malay Gamay niya balay din. sabi nilang ko guys ang sulat nga ano yung Advance ka mag-isip ha. nakanadaan ba sa mag-isisyon Halupigan.